Okay, mga mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Anda na punta mga igala din atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, pizza utso na kini mga igala, no? Sa bulan sa Enero. So, kumusta naman si Sister Pita? No, Sister Peach, kumusta naman ka din, no? Kinaot ko nga na ikaw sa mayong panglawas, nining sa iyong kamudtuhon. Di na rin sa iyong kamudtuhon, nining kamudtuhon. Hala, no? May munto na kanatong tanan, atong tibiaon, daig may munto ang atong talawrong obispo, komisyon na kabishap. Uy, ang akong classmate, si Father Dami Hiramis, no? Kumusta naman ka, Father Dam, no? I've heard nga medyo nagsakit-sakit pag-jutay ang atuang atray din, ha, no? Atray, mo naingon siyang aray, you know? Arthritis, no? Ang iyahang arthritis. Dili na balikayan, basta naanata na ini mga pangidaruna, no? Nga medyo, kuan na ba? Ang atong mga lutahan, medyo kuan-kuan na. Kana bitang medyo gipangtayaan na mo lang naanay mga arthritis. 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 Nala, no? May nguto na kanatong tanan ako dahil tibaya o may gala o sabong may nguto ang ako mga kaigsuunan nga mga kaparian lukop kabisayan ng Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya akong mga contemporaries din na sa Cebu kay kuan ba ako Cebu product ba ako sa Seminario Mayor de San Carlos. Kuan ba ko may gala ka ng Cebu product. Ayan, no? Gabi ako nahimong nag-theology sa Mabulo, Cebu. Sa Kolehiyo kanang Seminario Mayor de San Carlos, SMAC. Ayan, no? Ano, may mundo na kanatuntanan, mga higala, na hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa pangalawas o nang timbaya o may higalang may mundo. Ang akong mga classmates, si Father Dami, si Father Obing, si Father Dunton Arnaiz, o ang iyang kauban din ha, sa may Batinggel, si Father Dungi, no? Si Father Parings, ni si Parings. Lala, no? May mundo na kanatuntanan mahigala. Pero ano na tayo mahigala sa atua nga CBCP News. Balitang simbahan o ni ining kamuntuhon. Tulo ka mga kardinales, mga Pilipino nga mga kardinales ang moapil sa gitawag na to og consistory. First consistory ni kining Pope Leo XIV. Magsugod ang consistory og mga adlaw may higala, no? Bino sila si Cardinal Jose Advincula, Cardinal Pablo Virgilio David ba? Vergara o David o ingon man sa Padre Virgilio David o si Cardinal Orlando Quivero. Ayan, no? Tala, no? So good luck mga cardinals, no? Your Eminence. Good luck, Your Eminence, sa anong pag-appeal sa consistory, first consistory ni Pope Leo XIV. Balita mga higala gikan sa Vatican, gibana-bana may matud pa more than, no? Milapaw, no, sa 33 sobra sa 33 milyones ka mga pilgrims ang niadto sa Vatican alang sa Jubilee of Hope. Kapin sa 33 milyones ka mga pilgrims ang niadto dito sa Vatican aron pagpahigayon sa ilahang pilgrimage alang sa Jubilee Year of Hope. Balitang mao kadto higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Bino are nata mga higala sa ato ang catechism. Catechism na tayo. Ari sa atas sa kuande. Ari sa atas sa ato nga Saint of the Day. Bino, January 8, adili ni mahigala, no? Gasugod na. Karong adlaw ang consistory, January 8, nagsugod kagahapon mahigala, January 7, o matapos karong adlaw.
ang consistory niya. Nangadto dito, tulo ka mga kardinal nga mga Pilipino. Abi nga galaan na ta sa ato ang Saint of the Day. Abi nga atong Saint of the Day karon mao si San Torpino. Bino kini si San Torpino mahigala, mao kini siya ang obispo sa Hammer, Norway. Usa kini siya ka Cistercian monk. Unya balaanon nga tawo, maampuon and defended the separation between the church and the state and reforms of clergy, privilege, episcopal, and then firm will of what is evil and ungodly. No, so karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Torpino. Nahala no, padayon ta mahigala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Bino ari nata sa ato ang catechism of creation ang ato karon mahigala. By the way, creation is the work of the Holy Trinity, no? Ang matud pa ang pagkamugna sa kalibutan buhat kini sa Santissima Trinidad, no? Ang balaang kasulatan ug ang pagtulunan nga atong nadawat gikan sa mga nahauna kanato nagtudlo nga ang kalibutan gihimo alang sa kahimayaan sa Dios. Gipaambit niya sa ang iyang kahingpitan uban ang paghatag og kagawasan sa tao pagpili kung unsay maayo o dautan. Muni pinakagasa sa Dios mahigala nga sa katawhan nga magpili aduna kitay kagawasan sa pagpili sa maayo ug sa dautan. Gani gihimo kita niya nga tawo nga iya mga anak pinaagi ni Kristo ug pinaagi niini mas napanindot paghiud sa tao ang kalibutan ug maghatag og kabulahanan sa tao. Nga sa ato pa ang kuan sa ato sa ako nang ginaingon, ang kalibutan gihimo sa Dios, gihimo sa Santissima Trinidad. Ug mao kini ang gitawag sa in English og creation. Tungod kay creation meaning making something out of nothing. No muna siya creation hingala no. Making something out of nothing. Yung atong basahon sa mao nga mo iya kita sa Dios kasi may naghimo nato. Una nga sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5, ako ang miingon si Kristo, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ako diha kanila mamungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Tungod kay ang Dios makahimo man sa tanang butang gikan sa wala, makahimo usab siya pinaagi sa Espiritu Santo, makahatag usab og Espiritu hanong kinabuhi ngadto sa mga makasasala pinaagi sa paghimo ug bag-ong kasing-kasing diha kanila. Ayan, no? Create a new heart in me, Lord. The mystery of creation, God creates by wisdom and love. No? Laliman ka, God creates out of nothing. Sa ito pa kung wala pa'y wisdom, dili na mahimo. Dili na mahimo nga maka-create of something out of nothing. Nabuna nga, God creates an ordered and good world. Ang Diyos gihimong hapsay ang maayo ug maayong punduan ang kalibutan nga iyahang gihimo. Nahitabo kini tungod sa wisdom o kahibalo nga way kinutuban, omniscient, all-knowing, no? Kay ang kuan lagi usa sa mga kining gitawag nato og quality sa Ginoo mao kining omniscience. Unsa man ning omniscience? All-knowing. Unsa man ning omnipotent? All-powerful, no? Omnipresence, He is everywhere. Ana, no? Sa ato pa dili ordinaryo ang naghimo nining kalibutana. Omnipresence, omnipotent, and omniscience. Sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa 17, si Kristo mao ang nakita nga hitsura sa dili makita nga Dios. Siya ang kamugulangang anak ug labaw pa sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuang mga hari ug ang tanan nga nagmando, gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya.
Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahugpong. O diha no higala no na nga sa ato pa kung musunod kita sa Dios sa pagtulunan ni Kristo, padayong gitudlo sa simbahan kanato kapsay ug maayong puy-an ang kalibutan. God transcends creation and is present in it. Nga sa ato pa kini di ang atong pagkaanak sa Dios, kung muambit gyud kita sa tulo ka matud palagi tulo ka kalidad sa Ginoo, maayo gyud puy-an ang kalibutan. Kaya ang Ginoo kuan man omnipresence, he is everywhere. Nga sa ato pa pwede kitang makikinabi kaniya bisag asa, no? He is everywhere. He is omnipotent. Nga sa ato pa siya gud ang pinakagamhanan. Nga sa ato pa dili kita angay magduha-duha sa Ginoo. And number 3, omniscience, no? All-knowing. Nga sa ato pa nasayod nasayran sa atong Ginoo ang tanan. So dili gyud kita mawadan og paglaom sa iya dakong kaluoy. Ana no? So muna nga sa ato ang kinabuhi aduna gyud mga misteryo nga atong makita, pero God transcends creation and is present in it. Siyempre ang Dios mas labaw pa kaysa mga hinimo ug anaa sa tanang mga nabuhat. Kung si Agustin pa'y pasultihon, San Agustin, ang Dios mas taas pa kaayo ako, mas taas pa kaysa akong pinakataas ug mas lalum nga kanang kinaadman nga parte sa hunahuna sa pagkatao. God upholds and sustains. So gihapon dili na to siya angay nga duha-duhaan. Ano no? Abi no, the mystery of creation. God carries out his plan, divine providence. Paragraph. God is creator of heaven and earth. Sa Apostles' Creed, no, pagpadayag sa paggipadayag ang atong paggipadayag ang pagtuo sa mga apostoles. Nagpadayag ang Dios mismo mo'y naghimo sa langit ug sa yuta. Karon nato na nga klaro kana nato ang mabasa sa Credo sa Nicea. Ang buti pa sabot sa langit ug sa yuta nagpasabot nga tanang butang. No, sa Salmo 115 verso 16, ang langit iya lamang sa Ginoo apan gihatag niya kini sa tao. Apan gihatag niya gipaambit niya kini sa tao. Ala no? Sa ato pa aduna gyud kalainan ang duha langit ug sa yuta. Langit iya sa Dios ug nahimong pinuy-anan sa mga langit nung nalang sama sa mga angheles ug mga santos. Sigun sa mabasa sa ato sa pagtuo nga gilatin sa Fourth Lateran Council 1215, gitudlo nga mismo nga gihimo sa Dios ang tanan gikan sa wala, out of nothing. Kalakip na niini ang mga espirituhanong butang ug ang mga kalibutanong butang. Ayan no. Kawalandong isip po sa kasimbahan ipadayagid nato kanunay ang atong pagtuo pinaagi sa pulong ug sa buhat. Gitudloan kita nga ang Ginoo mismo ang naghimo sa tanan. Sigon sa atong pagtuo, kung moingon naggani kita nga Ginoo nagpasabot kana og Santisima Trinidad, Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tulo ka aspeto: pagbuhat, pagluwas ug pagsantos. Pagbuhat, pagluwas ug pagsantos. Abi no? Dayon ta sa ato nga mga ginagmay pod nga kinibang pulo pamalandong manghigala ba. Kung tingala mo no? Tingala mo mahigala nga bisan sa kataas sa mo ang pagpangandam alang sa pagkahimo namong pare, no, pero aduna pag pipila namo ka mga kauban nga matagak gyud, matangkang gikan sa among pagkapare, no? Kabulo ka sa ako ng pamalandong mahigala, no? Kay mismo gani si Kristo gitintal man gani, no? Ato ka nang mabasa sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 1 sa 13. Si Kristo mismo gitintal. No? Kaya nga nung gitintal man dyan sa panulay si Kristo, aron dili niya maluwas ang katawhan. Aron dili siya gitawag natong makatuman sa iyahang tahas nga mo ang pagluwas sa katawhan. So muna nga expected na nga kita pod nga malami mga kaparian, mga kamadrihan, doon na po mga murag na apoy panulay nga gi-assign ka nato. Ang problema lang,
tungod kay nasayod manggod ang panulay kung unsay atong weakness. No, kay nag-obserbar bayan na nato kung unsay atong binuhatan, nasayod siya kung unsay atong mga kahuyang, ug ang problema kay mo na iyang gamiton aron pagtintal kanato. Muna nga daghang kay mga kabarian nga nangatangtang sa ilaha nga bokasyon na laicized ug ingon man usab dili lang gani mga pare, hasta pud gani usahay. Doon na po ko nadunggan, no? Nga mga pastor, mga ministro po usahay nga nangatangtang po din taon sa ilahang ministeryo tungod kay may mga nahimo nga supak sa kaubuton sa Dios. Ingon na. Kaya muna sa 1 Peter chapter 5 verse 15, matud po lagi ang yawa sama sa usa ka ruring lion, no? Leon nga nagngulog ug nakita ug binuhat nga iyahang matukob. No, sa to pa kana diayng kuan kana bitaw mahimo na bitaw ka ba nga magsasangyaw sa pulong ni Kristo, automatic yun siguro dayon, no? Automatic yun siguro dayon nga ilista na ka sa yawa sa iyahang listahan sa iyang tintalonon, no? Mga lay ministers, no? Apila na ni ana mga buutan nga mga amahan nga maayo kay ibang modala sa pamilya, mga buutan nga mga inahan, no? Mga pare nga mga buutan, apil na siguro gyud, apil na ana siguro ang mga kining laing relihiyon, kining mga pastor ug mga ministro. Okay, na may nadunggan mo sa mga balita nga mga ministro nga tangtang pod gikan sa ilahang pangatungdanan tungod lagi sa tentasyon. Sumada nga kuyawan po da ita mahingala, no? Kung naa na ta nangalagad na ta kay isulat po da igid ta dayon sa panulay sa iyahang hit list. Kuyawa na, no? So muna nga sa atong kinabuhi ba, muna nakabantay mo dahang yung mga kauban nga nangadali nadala gyud in taon sa matud pa pagtintal sa panulay nga dili lang kay babae lang, tanan nga klase sa tanan nga klase sa pagtintal kay ang iyawa lagi iyang tan-aw ng iyahang ugon sa atong kahuyang iyang gamiton aron sa pagtintal kanato. Diha dapit ang problema. No, gani, no? Inyo, how to resist temptation. There are three basic ways to resist temptation. Number one is avoidance. Avoidance. No, kana bang maglikay-likay gyud ta ba? Dili kita magpaapu pa. Number two, distraction. Imbis nga ana sa imong atubangan ang gitawag nato sa English og temptation, imo na siyang sa likway o nya kana dili ka mo pundo nya i-distract na nimo ang imong pag-focus na ano kay usahay ganahan man kayong pukusan pud nato ning ato ang mga tentasyon kahuyang muna nga ayaw pupukusi pag-focus og laing butang muna gitawag nato sa English og distraction and accountability. Sa wala pa nimo himua ang mga butang nga mao'y makapaguba kanimo, no? Tan-awa unsa pamalandungi ug unsay mahimong outcome ani, no? Ug unsa nga iskandalo nga mahimo ani kung simbako mahibaw-an jud sa mga tawo ang imong gibuhat. Ana, no? So nga dili lang siguro po sa mga pare ra, sa mga madre, sa mga pastor, kung dili tanan siguro ni. No, tanan siguro ni kung dili ta makabantay, dili ang tumong baya gyud sa panulay mao nga dili gyud ta malangit. Mo ginay pinaka kontra gyud kay niya nga ang mga Katoliko, ang mga Kristiyanos malangit. Mas malipay gina siyang matintal. Tamo na nga kitang kamong mga lay ministers ayaw gyud mong kumpiyansa, no? Kay once mo serbisyo na gani mo sa simbahan aron pagpalambo sa pagtulong ng Kristohanon, gisulat na dayon mo sa kining gitawag natong hinanglis o hit list sa panulay. Katong mga hinimbahon naa gyud mo sa hit list sa panulay kay daghan biya kay mga hinimbahon nga matud palagi sa English wala gyud no conversion, wala mausab ang kinaya. Pero ano, so dinila sa takukutob ha mga higala kay medyo luya-luya pag ko gamay tungod sa daghang kay mga schedule o medyo hinahinay ra sad ta aron gyud nga padayon ang ato ang pagpanerbisyo. No?
So ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ay sa dili pa di ako din pangumustahon speechy. Preach, kumusta naman taon ka din ha? Ako na ba ning partner ng higala kay igo naman kung mo record o niya siya na maoy mo download ni ini, mo kuan, bubutang po og uban pa nga mga kining gitawag nato editing, ingon ni ana no. Nya nakadungog ko pag adto nako dito sa kang nagkuha pa itong ginagmay po din taon nga honorarium ginagmay sa WC. Sus, kung wala may mag-abot si Preachy kay nagdaot diya in town ginagmay. So kung saan mga Preachy, get well soon. Ang Ginoo man na kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos ang kagawang sa nanamahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dito na ang karinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.